Niya din si Erwin Cabindario. Pastor, kinahanglan jud ba nga magsimba sa Biyernes Santo? Okay? Daghang salamat niya na Igsoon. Ang pagsimba Igsoon bisag unsa nga adlaw. Pwede ka magsimba. Pwede mo simbahon ang Ginoo dito sa imong panimalay, basa kag Biblia, mag-praise ka, kanta ka sa alawiton, imong ginasimba ang Ginoo. Pero kanang ingon nga tuyo ang ginatong musimba ta panahon sa Biyernes Santo, unsa may nakasanto sa Biyernes? Kanang word nga Biyernes, Friday. Kanang word nga Santo, meaning holy. Unsa may nakapahuli sa Friday? Tungod kay si Kristo namatay, ana. Mo ba ginapitsa, ha? Ha? Dili, ang pagkamatay ni Jesus Christ, kay isa ra. Ug mautong balik dito sa Kalbaryo sa cross. Kini karong matag Biyernes, kausa sa usa ka tuig, dili na mao ang adlaw nga namatyan ni Ginoong Hesus. Ila lang hulagway ang kamatayon ni Ginoong Hesus. Kung gihulagway lang, ang pangutana, asa man ka maghatag og deklarasyon nga kanang Biyernes Santo na siya or balaan nga Biyernes. Wala kay mabasa na. Bueno, natay caller?